Mayong adlaw kinyong tanan mga ka-dear friends. Kini na sab ang inyong ubos nga alagad nga si Papa Joe. Magadalit ninyo og lain na sad nga istorya karong adlaw. But from the same sender. Mao na ni ang inyong gihuwat, ang part 2 sa istorya ni Dudes. So andam na ba mo? Kay kini inyo na gyud gipaabot. Ako nang basahon. Dili lang sa to ang YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. By the way, sa dili pa ta mo move on, amo mong gidalit kauban ang katabi with Ate Gems sa pag-subscribe sa to ang YouTube channels, ang Dear Papa Joe Stories and of course ang katabi with Ate Gems. Sa katabi inyong madungog ang mga karaanan nato nga mga istorya nga di na ninyo madungog ug makita nini ato ang channel karon sa Dear Papa Joe Stories. Ug sa ako ang channel sad ay kalimot sa pag-subscribe and click na lang sad sa notification button para ma-notify mo sa mga bagong istorya nga itong idalit ninyo. Sama ani nga part 2 sa istorya ni Dudes. Sa kitong ginahan mo pada sa ilahang mga suwat, isend lang ninyo sa papajoesuperb@gmail.com or i-check ninyo ang ato ang video description para makita ninyo ang email ad. Okay? So dito maglangay og aniya na ang part 2 sa istorya ni Dudes. Diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Dear Papa Joe, mayong adlaw ug daghang salamat sa pagbasa sa istorya nga akong gipadala nimo. Many years ago, pasensya na nga wa dayon ko makahatag og update. After so many years, I do believe nga maybe this is the right time na pud nga hatagan ako sumpay ang kaagi nako niadtong medyo bata-bata pa ko. Kundiin mainly naka-focus sa story sa akong first love nga si Glenda. Sa gikaingon na nako nimo Papa Joe nga samtang buhi pa daghan pang pwedeng mahitabo ug makapangutana ka na lang sa imong kagalingon nganong nabuhat ko kadto. Sugdan na ako pagsaysay ang part 2 sa akong storya dihang naka-decide ko nga dili na mo pirma og laing kontrata sa Korea. Kay doon ako ilaing country nga gusto na kong atuon. Tungod kay apaso nako ang babay nga mo'y rason nga naka-move on ko. Gikan sa sakit tungod sa laksot nga panghitabo sa among sitwasyon ni Glenda. Labi na gyud sa pagkamatay sa akong papa. Si Tara nga usa ka OFW sa Taiwan na ila-ila lang nako sa social media. Nagtrabaho pa ko niadto sa South Korea. It was a long distance relationship. Wala pa mi nagkita sa personal pero kada adlaw mi mag-chat ug mag-video call. Kung ikumpara ang panagway ni Tara kang Glenda, makaingon ko nga mas gwapa gyud si Glenda kay mas mistisaon man og beauty. Samtang si Tara bisan og wa pa gani mi nakita in person pero nakasend na ko niya og mga clear picture. Makita man pud nako ang iyang social media post ug kanang mag-video call me na kaming duha. Pero abi ninyo dili physical look ang akong basihan nganong nahigugma kog taman kang Tara. Bisan og wala pa mi nagkita. Simple ramang gyud siya nga pagkababay. Nagikan sa pobre nga pamilya sama nako. Mao nga magkasinabot mi. Kaninot sa feeling nga mauyunan ka sa pamilya sa imong hinigugma. Imagine, bisan og wa pa mi nagkita sa personal pero naguna na mi kita sa iyahang pamilya kay taga Cebu man pud sila. Mo rewind ko gamay sa akong story. Mga 2 months sa dili pa ang schedule nako nga mopauli sa Pilipinas, mao ang college graduation sa akong sister nga si Marilu. Dunay gamay nga hikay sa mong balay, bali celebration sa paglampos sa ako ang sister. Diyang nanawag ko sa mua, makita gyud nako nga murag nagpanaga na sila ug murag dunay gustong isulti nako pero mahadlok lang. Ngano man mo pangutana pa nako sa akong mama ug sister. Gipatuyok sa akong sister ang camera sa phone og dito sa may sopa.
Sa among sala, naglingkod ang usa ka pamilyar kayo nga babae. Niisa din ang akong kilay sa akong nakita. Nagunsam na siya diha, gimbitar ninyo. Taas pa na akong tingog nga nangutana nilang mama o sa akong igsuon. Nilakaw akong sister sa gawas aron di siya madunggan sa iyang itubag nako. Muari man gyud siya og kalit kuya. Lain masag kayo og di na mo padayon nun. Si mama gyud ang muabi-abi niya kay abi pa lang kuno, wala tay pamatasan. Kita pa ang way pamatasan. Human gipapatay siyang papa nga tong papa. Bastahon na tanyag sudsud sa tuwa. Basin ba yaha og inita na sa natong pamilya diha kay ngano mag-anha-anha ng bayhana diha sa ato. Matud ko pa sa akong manghod. Patay naman niyang papa kuya. Ug usa pa, wa man pud tay ebidensya gyud nga sila gyud nagpapatay sa atong amahan. Dugay naman to kuya oy. Ato na nang kalimtan kay basin og ibutang panato nga iyang papa ang sad-an. Wala man sad siya labot. Dili man sad sa ni Glenda ang binuhatan siyang amahan. Nausap na gyud akong mama og mga igsuon. Sa una, sa bago pang namatay ang akong papa, nasuko sila pag-ayo kang Glenda. Pero karon, wala na sila mo abugar. Dili pod nako sila mabasol kay buutan man gyud kaayo unya gwapa pa gyud. Makikistorya kang ate Glenda kuya Dudes. Ay no nga joke lang nga dalang pangulit sa akong sister diri nako. Dili oy, ug dili po gusto nga ipaibaw ninyo ang bayhana nga muli ay ko di sa Pilipinas ha. Tubag ko pa. Ni promise ang akong sister nga di siya mosulti bisan kinsa sa akong pag-abot. Pero murag uwahin na ang tanan kay 2 months after nakabalik na ko sa akong yutang na tawhan sa bag-ong Pinoy-anan namo sa Cebu. Di ay salo-salo sa mua agi og welcome home party gikan sa akong mga igsuon ug mama. Maura gyud na sila Papa Joe. Supposed to be kami-kami ra gyud unta. Pero naon sa ba nga diha may auto nga nihunong sa gawas. Diha sa mong balay, nag-ihay dayon og kakulag akong mga igsuon. Klaro kayo nga sila'y nagsulti kang Glenda nga naanak ko. Ninaog ang lady driver sa usa ka sakyanan. Si Glenda ang akong nakita. For 6 years nga nakalabay, kadto pa nako siya nakitaan pagbalik sa personal. Pero sa social media, nakita na ko niya sa iyang mga pictures kay iya kong gi-friend request pero wa na ko gi-accept. Instead, nagbuhat og laing account para di niya mailhan nga ako ug akong gi-open ang iyang social media account. Of course, wag yapoy kausaban ang iyang kagwapa. Mas ni slim ug mas ni matured na tan-awon. Dito po na ko nahibaw-an nga teller na diya siya sa usa ka bangko diya sa Cebu. Nagring na ang cellphone sa akong duha ka sister nga parehong mahadlok manubag sa tawag ni Glenda. Nagtudtod na ang duha kung kinsay mo tubag unya dalang pasiklap diri nako. Nag-observe ako nila silang mga reaksyon nga murag gusto na gyud kaayo nilang ablihan ug pasudlon si Glenda sa amo. Mao nga ako din silang giingnan nga kung pasudlon na ninyo siya, ako ang mulakaw. Nangahadlok ang ako mga igsuon ug wa gyud nila pasudla si Glenda nga diha lang sa gawas nagsandig sa iyahang sakyanan. Mga 30 minutes na siguro siya nga nasa mong gawas usahay mulakaw sa unahan ug mupungko sa daplin. Unya mo balik na sad sud sa iyang auto. Dayon mo gawas na sab. Diha ra ko sa mong sulod ug tungod kay one-way mirror man ang among bintana, nakit-an ra nako siya. Kuya, adtuan lang sa Glenda bi. Sobra naman taon na siya sa ka oras diya sa gawas uy. Matud pa sa akong sister diri kanako. Bitaw dudes, prangkahi lang na para di siya mag-expect. Luoy pud baya. Sagbat pa sa akong mama. Wasa kong makasabot sa kagalingon nga nung hangtod niya itong panahuna, sangko sa langit gihapon nga akong kalagot nga niya. Mabagyod ka ni rason? Nasuko ba yung ka ko niya? Nasuko o nahadlok ko nga makigatubang niya, kay basin og dunay mo pukaw nga pagbati, Papa Joe. Gitabangan nako sa akong mama og mga igsuon nga ipagawas si Glenda. Wa na ko'y nahimo. Sige, gawson ako si Glenda. Digawas ko Papa Joe pagtindog sa gate nakabantay si Glenda og nilingi diri nako nga naglakaw padung niya. Samtang nag-abot ang among mga mata nagtinutok kay ming duha for the first time after 6 years Papa Joe.
Diyan ako sa tubangan ni Glenda, pero wa na siya makatingog. Igo na lang siya sa pagtanaw nako nga sama pud nako. Wa masayod ug unsay isulti. Oh, naam ka kay isulti unsa man? Finally nakatingog jud ko. Dudes, mara ni nalitok ni Glenda diri og nang hupaw. Nahinumdum pa ka sa last na tong ride sa province sa imong lola. Pangutana pa ni Glenda. Of all the questions, kato pa ang unang ligawa sa iyahang baba, Papa Joe. Dugay naman kay to, Glenn. Pero, yes, nakahinumdum pa ko kay tungod atong hitabua, nagkagubot. Kung wapaon ta nagdaladala og dakong bag, ug wa pa ka nagdag mga sinina, hinungdan sa gituhuan sa mong pamilya nga gitabang ti ka. Pero, wala to nidako ang isyu. O siguro, buhi pa kong papa kung wapatumod ako nga isyu hangtod karon. Tubag ko pa. Hangtod karon, dudes, akong amahan gihapon ng imong gipasangilan nga wa may kay ebidensya. Walay nadakpan nga suspect. So dili unta ka mo presume nga si papa na dayon ang nagpapatay. Syempre, wala gi suspect. Walay nadakpan kay ingon ana biya kasigaran ng balaod para sa mga pobre makalimtan na lang. Mao nay nakalahi sa balaod sa mga dato ug pobre, Glenda. Daghan man sa diya mga dato nga nasensensyaan. Mao nga di ka angay mo judge dayon. Ug usa pa, dudes, patay naman sa dang akong papa. Kung tinud man gani siya mo'y nagpapatay sa imong papa, siguro gibayran na pud niya iyang mga sala. Kung may gusto nimo nga kauton nimo ang lubong sa akong papa o dadon sa korte, ha? Naghilak na niya to si Glenda. Gibati ko kaluoy niya pero di ko angay. Sundo na nga akong unahuna nga maluoy niya. Sakto ka, Glenda. Wa na ko'y mahimo kay patay na ang imong papa. So, okay na ta. Quits na ta. Pangutana pa na ko niya. Namahid na siya sa mga luha o nisud siyang auto. Wa pa siya nakalarga, pero wa na ko nagpaabot. Nibalik na kong sud sa balay. Hangtod nga nakita na ko nga gipaandaran niya yung sakyanan o nilarga na. I really thought nga nagkasinabtanay na ni Glenda sukad niya to, Papa Joe. Wa na siya nibalik sa amua. Nabisi na pug ko sa akong application for Taiwan. Kibaw na kong daan nga gamay rag sweldo ang Taiwan. Compare sa Korea pero dili kwarta nga akong tuyo didto. Sa akong pag-abroad niya itong higayuna. Kundi ang apason ang akong uyab nga OFW didto. Sa adlaw sa akong paglarga paingon sa Taiwan, diha na po inihunong nga sakyanan sa among tungod. Niya tubang dayon nga akong manghod na akong ningon nga, Kuya Dudes, di lami kahatod nimo sa airport, ha? Anyway, sige naman tagkita diri sa balay. Niya, wa mo sa tay car. Maayo si Ate Glenda kay naisakyanan. Kana pa, di na ka magpara-para og taxi para mahatod ka sa airport. Niya pulpod si mama og hangyo nga pagbigyan kuno nako si Glenda. Kay mularga na bitaw kuno ko og dugay na sad nga makabalik. Okay nga akong pamilya gihapon. Sila gyapon na nasunod. Usa kay gipakaon ni Glenda nila nga kuwang na malang itukmod nila si Glenda diri nako. Nagpakita gyud sila pag-uyon kang Glenda para nako, Papa Joe. Nikawas ko nga naguyod sa kong trolley diyang si Glenda sa tungod na sa gate. Og abli na daan ang pultahan sa iyang sakyanan. Nismile siya nako og nisinyas nga pasudlo na. Diha na ko siyang tupad. Naglingkod sa passenger seat samtang gipaandar niya ang sakyanan. It feels weird kayo no nga ako na pod ang imong pasahero. Last na kong ingon nimo 6 years ago nga mamalit ko sakyanan og big bike. Nga kanang dili mo kagar og magsigig kahiyos ang ligid. Matod ko pa nga to ni Glenda. Ni-smile siya og tubag nga, pwede naman ka mo palit. I'm sure maka-afford ra ka. Okay naman inyo ang grocery business. Ganun mo larga pa mangyug ka. Matod pa ni Glenda. Unya gipahunong niya sa kilid ang sakyanan og nitanaw nako. Nakalitan ko siyang gibuhat niya ni gako siya kalit sa kong bukton. O gisubsub niya ang iyang naong sa kong dughan. Wa ko makalihok, Papa Joe. Labi na dihang nibako si Glenda. I still love you, dudes. Pero kabaw po ko nga wala kay feelings nako. Sorry lang kaayo nga gikonsyaba pa nako imong mga sisters para lang makahatod ko nimo sa airport.
Matod pa ni Glenda nga nagpamahid gihapon siya mga luha. Gipugngan niya yung kagulingon nga di makahilak. Pero mutuo gyud ang iyang mga luha. Wa ako makapugong sa akong kagulingon ug gipahiran na ko ang iyang mga luha. Ug ako siyang gikisan sa iyang aping. Pero dali ra pud to nga kiss kay nakarealize ko nga dito dapat mahitabo. Ug tungod niya to mas nihugot ug kupot si Glenda sa akong braso. Ayaw paglaga dudes, dili lang gug ka. Dili day ka happy nga kauban nimo imong family, imong mama ug mga igsuon. Kuwang na lang moingon siya nga niara ko dudes, ay larga kay magbalik ta. Pero wa man sa niya sumpay ang iyang gisulti Papa Joe. Niya mga gayuna, gusto na kong isulti niya ang purpose nga nung mo trabaho kog Taiwan. Gusto na kong i-mention niya si Tara nga akong uyab. Pero for some weird reason, wa na ko masulti niya. Hinoon lahi nga mga pung ang nigawa sa kong baba. If you want, if you still love me Glenda, then napasa kog Taiwan. Matod ko pa nga to niya. Nasulti na ako to kay bawa man ko nga sa tanang butang maura na di niya mabuhat. Nagdako biya siyang dato og di siya na siya mo trabaho isip usa ka factory worker dito. Imposible nga mahitabo. Niabot na mi sa airport Papa Joe. Igor ko nagpa-drop off sa departure area then nilarga na po siya. Di man ko bastos and I still respected her as a human being and as my ex. So nagpasalamat ko niya and bid goodbye. It was fall season when I arrived in Taiwan. Before ko nag-apply, sinabutan na namundaan ni Tara. Asa ko nga agency mo apply og unsa pod nga company og lugar para masiguro namo nga naarami sa usa ka place. Gitawag siya og Science Industrial Park nga nahimutang sa usa ka country sa Hsinchu City, ang factory nga akong trabahoan sa Taiwan. Narami sa ka lugar, lahimig company pero duol ramig dormitory. Sige lang mig-chat niya to kay di pa man siya kagawas kay naabta na og curfew. Gabi naman yun naabot, gikan pa mi, nagpa-medical. Dili na bago na ako nga manabaho sa laing nasod mo nga chill-chill ra ko Papa Joe. Excited ko nga magkita na mi sa personal sa akong girlfriend for more than 1 year through LDR. Pagkaugma sa hapon after siyang trabaho, nag-set mi og time and place para mag-meet ni Tara. Gipili na mo ang lugar nga medyo wakay daghang tao. Dito mi nakita sa ka park nga duol ra pod sa walking distance ra gikan sa mong isig ka dorm. 1 year naming uyab ni Tara, kada adlaw mi mag video call, mag text, magtawganay pero feel na ako murag bag-o raming nagkaila. Lahi ra gyud ay no sa personal. Makiwawan ka. Murag first time ba Papa Joe? Dili sa nako malikayan nga ma-compare ang ilang beauty ni Glenda. Ako lang isample nga kung si Glenda, si Nicole Kidman, si Tara kay mala Selena Gomez anating. Simple and cutie, morena, then naay dimple kung mo smile. Pero sa una ra di ay ito nga awkward moment, Papa Joe. Nga na-feel na mo pareho ni Tara. Kay after tatood na mong istorya, okay na dayon. Nilambing na gani siya nako. One thing lang nga ako nagustuhan gud kang Tara kay makarelate ko sa mong kahimtang. Labi na sa mong kapobrihon, Papa Joe. Kung siya akong kauban kay natural kay ko, di ko magkinto. Unya nga mong topic, pinobre pod. Lingaw po siya ikauban. Og niya itong taknaa, maingon ta sa akong kagalingon nga wa na ko basuli ang akong pag-apas niya sa Taiwan. I was so in love that time, Papa Joe. Nilanat pag 1 month, usa mi nagkapareho og day off ug lipay kay minduha nga nagkuyog sa city. Nag-shopping gamay, nangaon din pagkahuman, nagkasabot nga manood mi og hotel. Yes, nahitabog yun ang panagbugno sa leon og karnero. Dito ako napamatud-an nga dili ako ang unang nakalapa sa karnero. Pero who cares? Ako'y lucky nga di magmain og ako ba'y nakauna sa mga babae. Kitang tanan, naamag yun tayo mga past, di ba Papa Joe? Since that time, we were very happy and satisfied sa among relationship ni Tara. Dito na ko na-prove nga di gyud tinuod ang gingon nga first love never dies. Kung nanunuman pa ninyo, sa una sa among kahimtang ni Glenda nakaingon jud ko ato nga siya nagyud ang akong forever. Gipaglaban ako siya bisan og pobre mi og dato siya kunuhay langit ug lupa mi. Og gipatigbabaw namo ang immature nga love og dihang napakyas kini and later on nawa ang akong papa.
Nasakitan kay ko ug gibasol na ko ang kagalingon nganong si Glenda pa ang akong gihigugma. Nilarga ko, nagpalayo ko kay gusto ko nga makalimot pero pila ka tuig na lang ko sa Korea wa ni effect. Kay di pa man gihapon ko makalimot ni Glenda. Bisan og nakauyab ko og mga lain-laing babae sa Korea. Abi na ko og magpabili na gyud sa akong kasing-kasing og kalag si Glenda. Pero dili. Sayop kay ko kay dihang nagkailami online ni Tara, siya mo'y nahimong instrumento nga naka-move on ko completely. Si Tara ang rason nga nakalimtan nako ang tanang bati nga ako naagian before. Nagtuo gani ko, dili na siguro ko ma-happy. Pero si Tara ang nakapabalik sa pagtuo nga ang tanan nga sakit nga ako nagian mulabay ra ug makalimtan ra ang tanan. Forget the past and focus sa present. Wa mi away-away, walay salusay, happy rin mi ni Tara. Mag 1 year na ko sa Taiwan, kabisado na namo ang usag-usa ug kami ra sad mananingkamot ug arrange sa mong schedule nga magkadungan gyud mi og day off. Muna mong pinaka-holiday ang once a week nga day off. Kay di na mi mo atog laing lugar. Magpalit mi og food and drinks and adto mi sud sa hotel magstay. We love each other's company. Dili tungod sa nila paay kundi gusto na mo nga kami ran duha. Nananaw og movie, mangaon, maminaw og music, kontento na mi og ingon ana lang. Sige kaingon ko na nga wa pa mi makatry nga nag-away ni Tara. Pero dahil usa ka adlaw nga nitabo anda kong away namo. Doon na mo ko iniabot nga letter. Snail mail. Letter nga naka-airmail envelope pagyud. Sala po gito nako kay nakalimot kog tago. Pagdawat nako sa suwat nga diha sa office sa mong dorm, akong gidiritsug-sud sa akong backpack. Unya, dayon gawa sa dorm nagpaabot diha si Tara nako. Nagsabot mi nga magpahangin sa park. Muna mong buhaton kung gusto mi nga medyo private nga lugar nga makalabing-labing mi. Nga way nagtan-aw namo. Ang park manggod nila kay nindot kayo. Limpyo og dunay mga cottages pero walay mga tao. Og doon naman gani magtambay sa ilang park, mga kapwa Pinoy rapod nga nagdate-date pod sa ilahang uyab. Mingaw kayo niyatong orasa og ni timing ang kamingaw nga niguho sa kuwang knapsack ang airmail envelope nga gikan sa Pilipinas. Kinsa ning letter, pangutana pa ni Tara. Natamimi ko Papa Joe kay wa ko makatubag kay gibasa na masab ni Tara ang sender. Di manigikan sa imong sister o sa imong mama, pero babae lagi ni, pangutana pa niya. Ako na lang gisultian sa tinod si Tara. Anyway, wamsa ko'y gitago. Sa ako ng ex gikan, tubag ko pa. Ex? Ex na di ay? Yung ano, nagpadapa pa masyag suwat ni mo. Medyo taas na ang tingog ni Tara niya to. Ambot niya, ablihi lang para mabasa ni mo ug mutuog ka nga wa na mi. Dugay na mi gabuwagan na niya 7 years ago na. Matod ko pa. Si Tara gyud ang niabli sa airmail Papa Joe. Wa niya mabasa ang suwat dayon kay giunan niya tan-aw ang mga pictures nga pinaprinta gyud. Dunay nakalakip nga litrato ni Glenda. Gipang tan-aw na tanan ni Tara ang mga pictures labi na katong mga pictures nga kauban ni Glenda nga akong mama o sisters. Kato pa ko gibaw nga magsigi pa di ay gihapon og adto sa among balay si Glenda. Bisan og wa na ko didto. Ug base sa pictures, murag feeling close na mangyud kay sila tan-awon sa akong pamilya. Wow! Wala man ka nagsulti dudes nga close pa di ay kayo ang imuhang family sa imong ex. Mao di ay nga di ko nimo ipaila-ila nila. Nasuko nagyud og taman si Tara niya tong higayuna Papa Joe. Dito siya nagdugay og tutok sa mga solo nga hulagway ni Glenda nga naka-uniform pa sa iyang trabahoan sa ka bangko. Mao ni siya. Kasosyal ani niya oy, gwapa man kaayo ni. Mura man nigbirhin. Makikita pa man siguro ni daghang lalaki didto nganong suwat-suwat pa man siya nimo. Nganong nagpadala pa man siya og mga pictures nimo. Medyo kahilakunas kalagot si Tara sa selos niya to Papa Joe. Ayaw na lang guna padaka Tara. Klaro man po nga diya sa letter nga wa siya gi-mention nga kami or uban pa nga mga love nga words diha. Pasabot ana nga wag yung may relasyon. Igor am guna siya nang umusta nako. Nag-explain ako niya pero di gyud siya maminaw. Iyang ipugos nga in love pa kuno kaayo nga akong ex nako. Kay kinsagud taon nga ex naman unta pero magpadaog suwat niya with matching pictures pa.
Kinaraan pa kuno kaayo kay airmail gyud nga uso naman unta ang email. Mao gud ang first time nga nag-away mi ni Tara pero dakong away sad. Ug sa gikaingon pa nila nga dakong away, dakong bugno, Papa Joe. I mean ang linapaay sa liyon og karnero kimo ni nahitabo namo. Mao rin ay makapawa sa selos ni Tara. Okay na pud mi si Tara. Nabalik na ang sweetness ug sukad adto wa na gid siya mag-mention pa sa akong ex. Pero ambot ba nga mataymingan man gyud nga naa siya pirmi. Ang akong ipasabot mao nga ang usa ka adlaw niya tong samtang nagkuyog mi si Tara doon ako'y text message nga nadawat gikan sa Pinas. Si Tara pagyud ang nibasa sa text nga nagikan kang Glenda. Ingon ani ang gisulti ni Glenda, Papa Joe. Dudes, mo na ako diag Taiwan next month, makita tabi. Nibuto dayon sa kasuko si Tara, Papa Joe. Nag-alburuto ug kuwang nila nga ilabay niya ang akong cellphone. Abi na ko wala na kay contact number aning bayahanan nimo. Syagit pa niya nako. Gihatagan siguro sa akong sister. Hinay ko pantubag ug wa na ko kay bawo kusaon pa nako siya pag-amam nga di gyud mag-wild kay naarba mi sa karsada. Ay pag-wild diri sa public, Tara, kay makita ang mga pulis abi pa lang giunsa tika. Matod ko pa nga to niya. Unsay giunsa? Giunsa ko nimo, dudes. Gipasakitan ko nimo. Nagbalik mo sa imong ex. Apason ka niya diri. Unya mo deny pa ka nga wa mo nagbalik. Ni samot yun pag wala si Tara. Nakasabot naman pug ko sa iyang reaction kay bisan siguro og kinsa magselos man gyud. Ako siyang gipasabot nga mao pa to'y first time nga ni-text si Glenda nako. Ug wa po ko'y idea nga mag-unsa siya sa Taiwan. Basin mag-tourist siya. Kaya maka-afford man siya kaya daghan man siya kwarta. Nag-away na sa mi ni Tara. And that time, gimbargo niya ang akong cellphone. Kaya para siya daw ang makabasa og una kung doon ay text si Glenda. Di siya mutuon nako nga wa na gyud mi. Pila ka semana nga nagbaylo mig cellphone. Iya raman sa dihatag nako ang akong phone kung doon ay text si mama o ang akong sisters. Kung mag-uban ming duha, iyang ihatag na ako ng akong phone, pero kung manguli na mi, sa among dorm, iyang kuhaon ang akong cellphone. Medyo silosa gyud kayo si Tara, pero sa gikaingon ko na, understandable. Para sa iyang pagkasilosa. Kaya doon naman sa siya angay sa silosan. Bisan patuod o wa mi gibuhat. Okay na sabi ni Tara, nawa na sab sa iyang unahuna ang text messages ni Glenda nga moadto siya Taiwan. Pero sa kagabi niya na nanawag si Tara nako sa iyang phone kay nagbaylo mi og phone, Papa Joe. Puwerteng sukuan ni Tara. Murag liyon nga gusto mo kaon og tao. Nagsigit-syagit pa sa phone si Tara. Nasuko nga naghilak. Ni-text mo uyab. Nako na siya nagtrabaho sa Taichung. Kibaw ka. Ani. Ha? Mudi na inasab ka? Syagit pa ni Tara diri nako. Saan ako pagkaibaw nga naman ni mo nga akong cellphone? Kung gusto ka, sulti siya nga uyab ta. Awaya kung gusto ka. Ingna nga di magsamok-samok kay na ako'y uyab. Kalma pa na akong tubag ni Tara sa pikas linya. Kalmado ra gyud ko as always kay wa mo ko'y dautan gibuhat sa among relasyon. Limpyo ang akong konsensya, Papa Joe. Wa na ko masayod o sige reply ni Tara kang Glenda. Basta akong cellphone tuan niya. Siya na'y bahala. Di ko gusto gubot. Kay bawa man pug ko nga musulti sa tinuod si Glenda. Kay base sa akong pagkailan niya, disente siya nga pagkatao, professional o dili butbuton. Nilabayan pila ka adlaw, voluntaryo nga gihatag ni Tara ang akong cellphone. Oh, ibalik na nako na nimo, dudes. Matod pa niya nako. Maayo kay na-prove nimo nga wag yung may relasyon ni Glenda. So, okay na ta ha? Ay nagselos-selos diya. Kay ikaw man gyud akong love. Iniguli na to sa Pilipinas, magpakasal ta. Matod ko pa nga kang Tara. Nalipay ko kay nakasabot na siya, Papa Joe. So kanya to, di na siya magsigi pangutana about ni Glenda. Unya, doon na pa ko'y lain na matikdan kang Tara. Murag, dry na siya nako. Dili na siya mangukay sa akong text messages. Di sama niya tong nangaging mga adlaw nga tanan iyang imbestigahan. Pero kanang mga history calls, hasta social media, though wa siya makita sa akong social media nga account kay di man sad may friend ni Glenda. Padayon nga pangpanlabay sa mga adlaw, mas nisamot ka dry si Tara. Dili na gani maningkamot nga magkadungan mig day off. Wa na gyud mi magdungan mo nga wa na mi nagkakuyog og dugay sa gawas.
Magdungan tag day off ba? Gimingaw na kay kunimo uy. Matud ko pa nga kang Tara. Tawag itong taga-Taichung para malingaw ka. Tubag pa niya nako. Ang taga-Taichung mao ang iyang gipasabot si Glenda. Abi na ko og magsugod na pud mig-away niya to kay ni-mention naman pud siya sa kong ex. Pero wala na. Pasmile-smile lang si Tara og wa na gyud mangaway nako, Papa Joe. Dako na gyud kay kausaban si Tara. Di na siya mo text nako ug di ko mo nag-text niya. And then usa ka adlaw niya to, adlawng Domingo, daan na nagpasidaan si Tara nga di siya mo day off kay mag-overtime siya. Mao nga ako rin ni adto og city para musimba unya mamalit po ko og gamit. Pero wa nako damha nga masugatan ako si Tara sa may train station nga dunay ka holding hands nga lalaki nga murag sa tan-aw ko Taiwanese, Papa Joe. Klaro kayo sa akong mga mata nga dali kayong giwaklin ni Tara ang kamot sa Taiwanese. Unya nilakaw siya og paspas palayo, din niagpas po niya ang lalaki. Nanginit ang akong dunggan. Gusto na ko silang apason para sukmagon ang lalaki. Nanumbalik yun dayon sa kong kaagi ang akong taras kaniadtong batanon pa ko nga pirmi nga makakita og sinukmagay. Sa akong nauna, gidabudabuhan ako og kulata ang Taiwanese pero kutubras kong nahuna kay di pwede nga manakit ko sa laing nasod. Labi na og Taiwanese pagyud. Kay bawo ko sa rules nga maripat yun ko. Meaning to say, repat, our term used sa repatriation or kanabang papulion dito sa Pilipinas nga kanang di naka pahibawon. Wa kay idea nga papulion na deka. Iaton lang kadlawon, kanang natug pa ka. Diyang pakalitan lang ka o masyak na lang ka. Nga ingon ka or ingnon ka nga, pack your things, you need to go home to the Philippines. Ingon ana ka strict ang rules sa Taiwan para sa mga Pinoy nga mga OFWs. Muna nga, kutob sa kong mahimo, nagtimpi gyud ko sa akong kalagot. Nawa na sila si Tara sa akong pananaw. Unya, ako nagbarog gihapon dito sa kilid sa train station. Tulala, tungod sa sakit nga akong gibati nga akong nakita. Naka-off ang cellphone ni Tara. Siyog text niya pero syempre way reply. Asa ka sila nangadto sa mong Taiwanese. Lain na kayo akong paminaw. Hugaw na pud kayo kung nahuna ug basin nag-check-in sila. Og hotel, I don't know. Akong gibuhat, mao nga giunahan si Tara silang dorm. Sa gusto niya sa dili, muuli man gyud siya before curfew. Kay maripat man pud siya. Basta maka-violate og mga rules. Dapat di malate sa curfew nga 10 o'clock sa gabi. Nagpaabot ko dito silang gate hangtod 9:45. Mura kog buang nga nagbarog-barog sa gawa silang dorm. Way Tara nga niabot. Nangutanan na kung daan siyang kauban sa room. Wa pa daw naabot si Tara. Gusto pa ginuntan ako siyang paabuton hangtod maabot siya pero basin ako na pud ang malate sa mong curfew sa mong dorm. So ni daga na po kukusog. Pauli dito sa dorm namo para makasud ko sa gate before sa curfew. Sakit kayo ang akong dughan. Akong nahuna nagrigor tuak ang Tara ug sa iyang kuyog nga lalaki. Siyog tawag niya pero cannot be reached gihapon ang iyang cellphone. Wa ko nakatug hangtod alas 12 na sa tungang gabi. Nitry na pagkog tawag siyang cellphone ug nalipay ko dihang niring na gyud ug iyang gitubag. Asa day ka? Nagpaabot ko nimo sa mong dorm hangtod 9:45. Wala pa ka. Pangutan ko pa niya. Pero nitubag gyud siya ug katawa lang. Murag wa ra gyud siya sala nga nabuhat. Haha, nagkabaiwas na to eh. Naabot ko 5 minutes before 10 sa dorm. Tubag pa niya. Kinsa ditong kuyog ni mo Taiwanese, no? Hindi mo. Nag-check-in mo. Sunod-sunod ko pa nga pangutanan niya. Aba, nabali naman ang panahon. Ikaw na pudlagyan ng selos. Abi ko, dead mara ka. Gipasilos na tika, oy. Gisuwayan lang tika og magselos bagyog ka. Kay wa ko kasuway nga gisilosan ko nimo. Ako ra may sig selos. Tubag pa ni Tara. Kita ra ba ko nga nakipag-holding hands ka sa Taiwanese dito sa train station? Matod ko pa niya. Kadto? Di man to Taiwanese oy, Korean man to. Nag-training to sila sa mong company. Unya, naamigo na ako. Don't worry dudes oy, kaya napakuyog rin gito siya na ako. Walay mali siya tong among nga imong nakita. Gentleman gito si Jungkook. Dili ko bugo, lalaki ko. Kay bawo ko sa kong nakita.
Gikan po ko Korea o kasagaran sa mga Koreans dili muhikap sa babae o dili nila karelasyon. Or uyab. Pagkatotoo ni text si Tara nako. Sorry dude sa tungod ito sa akong kalagot ni Mog ni Glenda. Nakifling-fling ko Koreano pero wa may gibuhat nga dautan. Tungod kay labang kay nako si Tara, nituko niya ug ako di siyang gipasaylo sa iyang pagsorry. Ako siyang giingnan nga nakasabot ra ko niya. Ako pa siyang pasaligan nga bisan og unsay mahitabo di na gyud mi magkabalik ni Glenda. Akong giingnan si Tara sa text nga kalimtan na to tong mga bati nga nangagi. Ibalik na to katong dati. Kung unsa ta ka sweet sa una og loving, ibalik to nato ang traso sa gusto nato, Tara. Igo ra siya ni-reply og okay, Papa Joe. Okay na mi, sunod nga mga adlaw ni Tara. Mo-reply na siya sa akong mga text og tawag. Mag-I love you ko niya. Mo-reply po siya I love you too. Pero nakuratan lang ko diyang sunod adlaw di na siya makontak. Both text og tawag. Hasta video call naka-offline po siya. Nidali ko adto siyang dorm ug nangutan ako sa mga kauban. Si Tara naripat man siya ganang kadlawon. Tubag pa nila. Na siya ko, Papa Joe. Si Tara naripat. Nga naman sa may sala niya. Pangutan ako pa. Og nisulti ang iyang mga kauban nga magsigi daw og ka-late sa curfew si Tara. Unya the other night, nasakpan silang coordinator o silang tigbantay sa dorm nga wa ni uli. Nag-overnight daw sa gawas og buntag na naabot. Nakalapas si Tara sa mga rules sa dorms. Mao nga naripat. Wala ko'y contact ni Tara for 2 days nga nakalabay, Papa Joe. Pero pag-ukab na ko sa akong email, naigisend nga email si Tara. Og nasiga ang akong mata sa akong nabasa. Si Tara ni kumpisal na ko nga buntis ko na siya. Papa Joe, tungod sa kataas akong suwat, dinhi usa nako nga part kutob. Manangid ko ninyo nga ako samputlon ang akong storya. Pasensya kayo nga cliffhanger kaayo. Paningkamutan nako nga masuwat dayon nako ang part 3 ug siguro ang last part sa akong story. Daghang salamat sa mong pagbasa, kini mo magtatampo, dudes. Sa kay nahitabo, si dudes kaha ang amahan o ang kafling-fling niya nga Koreano? Tinod kaha nga mahal jud ni Tara si dudes? Doon na ba kay chance nga magkabalikan sila si dudes ug si Glenda o baka uwahin na sad sa part ni dudes nga tukang Glenda if ever. At angan to na mga ka-dear friends, diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Kini usab ninyong ubos nga lagad, Papa Joe.